Karon atong isgutan ang usa ka pangitabo nga daghan ang nakapukaw sa interes sa publiko atol sa impeachment trial. Ang atong punto dinhi dili aron kampihan ang bisan kinsa, kun dili aron hisgutan kung unsa ang angay nga papel sa usa ka senador nga naglingkod isip senator judge. Daghan na nakabantay sa pag-interpelar ni Senator Risa Hontiveros. Adunay mga komento nga mura kunog siya ang nag-cross-examine imbes nga ang testigo ang tubagon sa mga ang motubag sa mga pangutana. Mao kini ang pangutana sa daghang mga tao nganong nahitabo man nga ang usa ka senator judge nga nangutana aron masabtan ang ebidensya murag siya na noon ang ginahanglan mo pasabot sa iyahang kaugalingon. Sa usa ka impeachment trial, ang mga testigo mao ang ginatawag aron magpresentar sa maong ebidensya. Ang prosecution o defense adunay tagsa-tagsa ka papel sa pagpangutana o pagbatok sa mga argumento. Ang senator judges sa laing bahin adunay katungdanan sa pagpangutana kung adunay gusto nilang klaruhon aron makadesisyon sila base sa kamatuoran o sa balaod. Doon naman ko yung mga senator judges nga mura naman gud og mura na og kanang miyembro sa Quadcom. Mao nga kung adunay senator judge nga mangutana, ang tubag kinahanglan mutubag sa pangutana. Dili kinahanglan nga ang pangutana mahimong higayon aron maghatag og taas nga argumento nga mura na og closing statement. Mausab kini ang punto nga gipasiugdan ni Trial Presiding Officer Francis Cheese Escudero. Iyang gingon nga dili niya tugutan ng mga pahayag nga mulapas sa pagtubag sa pangutana og mahimong usa na ka argumento gikan sa prosecution o defense. Ang iyang katuyuan mao nga ang trial magpabiling organisado. Og ang mga testigo mao'y magpresentar sa ebidensya. Sa nahitabo, may pasaka og motion si Senator Pia Cayetano aron ipatangtang sa record ang usa ka tubag sa Prosecution Council nga iyang giisip nga mura na og closing statement. Sa katapusan, giingon ni Escudero nga bisan pa man og tangtangon kini sa record, nakita na kini sa publiko. Busa gihatagan na lang usab og higayon ang depensa nga motubag sa susamang paagi. Apan adunay laing panglantaw nga gipakita sa daghang netizen. Matud nila kung ang usa ka senator judge mangutana aron maklaro ang usa ka legal nga issue, ang angay nga tubag mao ang diretsong pagtubag sa pangutana. Kung ang tubag molihok ngadto sa usa ka taas nga argumento nga dili na limitado sa gipangutana, posible nga mawala ang focus sa proseso. Dinhi na karon mosulod ang mas lapad nga diskusyon basin o bahin sa pagpili sa mga senador. Sa Pilipinas, ang mga senador dili lang maghimo og mga balaod sa impeachment trial. Sila usab mahimong senator judges. Mao nga dako kaayo ang responsibilidad sa ilang katungdanan. Tungod niini, daghan ang nagaingon nga importante ang pagpili og mga leader nga andam sa ilang papel og adunay kahibalo sa proseso sa balaod. Ang kahibalo sa balaod dili lamang para sa mga abogado. Importante usab ang pagsabot sa due process sa hustong pamaagi sa pagpangutana o sa papel sa matag partisipante sa trial. Apan, angay usab nga klarohon nga ang konstitusyon sa Pilipinas wala mag-require nga abogado ang usa ka senador. Ang katungdanan sa senador kay gihatag pinaagi sa mandato sa katawhan. Mao nga ang mga botante adunay dakong papel sa pagpili kung kinsa ang ilang saligan sa maong responsibilidad.
Busa imbes nga moingon dayon nga walay alam sa balaod, ang usa ka senador mas makatarunganon tingali ang paghisgot nga importante ang pag-andam, pagtuon og pagsabot sa ilang papel isip magbabalaod og senator judge. Ang ilang mga pangutana o mga desisyon makaapekto sa usa ka seryoso kaayong constitutional process. Sa katapusan, ang impeachment trial dili lang pagsukol sa prosecution o defense. Kini usa ka proseso aron mahibal-an ang kamatuoran pinaagi sa ebidensya o pagsunod sa balaod. Ang tanang partisipante, presiding officer, prosecution, defense, testigo, o senator judges, adunay kaugalingong papel nga kinahanglan natong respetuhon. Ang labing importante nga leksyon alang sa atong tanan isip mga botante, mao kini. Tan-awon nato ang kahimtang sa kandidato. Ang iyang kapasidad sa pagtuon sa mga komplikadong isyu. Ang iyang integridad o ang iyang abilidad sa pagdala sa usa ka patas o responsable nga proseso. Kay sa katapusan, ang kalidad sa atong mga institusyon nagsugod sa kalidad sa atong mga gipili nga leader. Prinsipyo sa Radyo Sincero.